Mayong adlaw sa inyo, hinaot anaa mo sa mayong kahimtang karon og nagpuyo sa hingpit nga kalinaw og kalipay sa Ginoo. Sa wala pa ta magsugod sa pagkanta, atong basahon gikan sa Biblia ang Salmo 34 bersikulo 1 paingon sa 3. Akong basahon. Pagadayigon ko si Jehova sa tanang mga panahon. Ang pagdayeg kaniya magakanunay sa akong baba. Ang akong kalag magapangandak tungod kang Jehova. Managpatalinghog niini ang mga maaghob og managkalipay sila. O padakoon ninyo si Jehova uban kanako ug usahon ta ang pagbayaw sa iyang ngalan. Sama sa salmista, kinahanglan naton dayigon ang Ginoo sa tanan nga mga panahon. Bisan sa mga panahon nga ingon niini, ug kanunay nato nga ibayaw ang iyang ngalan. Igsuon, isulti nato sa iya. Ginoo, kanimo lang ako magadayeg. Magaampo kita. Amahan nga Dios, kami nagpanalangin kanimo ug gibayaw namo ang imong ngalan. Nagpasalamat kami kanimo sa kalinaw ug hingpit nga kalipay nga diha ra makita kanimo. Samtang kami magsimba kanimo karon, kami nagampo alang sa imong pagpanguna ug pagiya aron ikaw ang mahimaya ug madayeg. Kini among gipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Igsuon, sugdan nato atong pagdayeg. Magkaguli
Usa ka mahanindot nga adlaw kanatong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo. Ako nagapasalamat sa atong buhi nga Dios nga sa kanunay siya nagapanalangin kanato dili lang sa pisikal o sa material nga aspeto sa atong kinabuhi mga igsoon, apan ang Dios nagapanalangin kanato pud ngadto sa espirituhanon nga pagtubo o pag-ila pinaagi sa iyahang mga pulong nga nagalig-on kanato o naga-sustain kanato sa pagpadayon mga igsoon. Dili ta maglangan mga igsoon, kung naamoy mga Biblia, ablihan nato ni diha sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 15 padulong sa 17. Mao kini ang ikaduhang bahin mga igsoon sa ato ang pagtuon mahitungod sa pagpuyo sa mapasalamatong kinabuhi. Kung naa na mo diha mga igsoon sa Colosas kapitulo 3 bersikulo 15 padulong sa 17, ato ning basahon mga igsoon, paharia sa inyong kasing-kasing ang pakigdait nga gikan ni Kristo. Kay alang niini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug pagmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudloay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton ug awitin ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsay inyong isulti o buhaton, himua kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang pulong mga igsoon nga atong pagatun-an karon, atong iduko atong mga ulo magampo ta. Labing gamhanan namo nga Dios. Salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo Lord, diin kami nagkahiusa karon Lord God sa usang katumong ug katuyuan nga ikaw among mapasidunggan, ikaw among mahimaya, ikaw among masimba, ikaw among matuboy, maisa Lord God karong adlaw Ginoo. And Lord, salamat sa imong gugma, salamat sa imong grasya, salamat sa imong kaluoy Lord nga nagbugkos kanamo Ginoo aron sa pagbuhat sa mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri kanamo Lord God. Ang imong kabubuton Ginoo. And Lord, salamat sa imong pulong Lord God nga among pag-aambitan karon nga kining pulong nga Ginoo dili kini mulabay nga walay kapuslanan Ginoo apan kini Lord God mangita kini og luna ug lugar sa among mga kasing-kasing ug sa among panumduman Lord God. Ug among gihinginlan ang tanan lihok sa kaaway Ginoo nga dili kini makabalda Lord God sa amo ang panaghiusa sa pagpaminaw Ginoo sa imong pulong. Lord, we entrust to you and we submit to you everything Lord God. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Mga igsoon, padayon ta sa ikaduhang nga bahin sa atong pagtuon. Mahitungod sa pagpuyo sa mapasalamatong kinabuhi. Last time atong natun-an mga igsoon nga kung pagpasalamat ang mupaibabaw sa atong mga kinabuhi o sa atong kasing-kasing ngadto sa Dios mga igsoon, siya mao ang mahimaya as the wealthy source o tuburan sa panalangin nga atong gakadawat sa matag adlaw mga igsoon. Apan kung dili gali mao ang mag-una sa ato ang mga hunahuna ug sa ato ang kasing-kasing, it probably means mga igsoon nga dili ta gusto nga mohatag sa pasidungog nga para kaniya mga igsoon. Isip tinubdan nining tanan mga igsoon. Ug mauna ang usa ka mga rason mga igsoon diin kung ngano gisulatan ni Pablo ang mga magtutuo ni Kristo didto sa dapit sa Colossae. Og si Pablo mga igsoon concern kaayo sa ilahang spiritual well-being. Busa iyahang giaghat og iyang gitudluan og iyang gisugo mga igsoon ang mga magtutuo ni Kristo didtong dapita nga mahimong mapasalamaton sa tanang butang
sa tanang sirkumstansya nga magakahitabo sa ilahang mga kinabuhi. And we can find that all throughout the letter of Colossians, mga igsoon. And last time ato pong natun-an, mga igsoon, sa pasiyo nga atong gitun-an, ang mga advantages sa usa ka magtotoo. Ug naay daghan kaayo nga mga similarities sa ato pod nga mga struggle karon sa atong panahon. No, dili lang sa ilang kapanahonan, mga igsoon, apan sa ato pong panahon, mga igsoon. We are so blessed, mga igsoon, nga kita naa sa ato karon ang pulong sa Dios. No, mauni ato ang gitun-an. We are being instructed sa iyang pulong. No? Kanunay siya nagatudlo kanato, mga igsoon. Og last time ato pong natun-an ang kahupayan sa mga magtotoo o nakakang Kristo. No, the comfort of the believer. Mao ni ang atong unang punto, mga igsoon. Una, dito nato natun-an, mga igsoon, ang kalinaw nga atong mabatunan kung kita anaa kang Kristo. Ikaduha, mga igsoon, kung unsa ang ato ang posisyon sa dihang anaa nata kang Kristo. Ikatulo, kung unsa ang ato ang persepsyon na kung anaa nata kang Kristo. Kung wala pa ninyo ni masundi, mga igsoon, o malantawan, mga igsoon, humani ini, kung naamoy higayon sa paglantaw ni ini, mga igsoon, ako mong giaghat sa pagtanaw sa unang bahin, unang parte, mga igsoon, sa atong pagtuon mahitungod sa pagpuyo sa mapasalamatong kinabuhi. Makita nato diha sa diin asa ni upload, mga igsoon, nga video sa atong YouTube channel o sa atong Facebook page. Padayon ta, mga igsoon, sa pagsugod sa atong ikaduhang bahin, no? Ako ning sugdan sa usa ka istorya, sa usa ka noted kaayong sa ilang lugar nga brain surgeon nga naglakaw, mga igsoon, nagwalking ngadto sa usa ka parke. O ya sa iyang paglakaw, mga igsoon, sa iyang mupauli na siya, maudyoy iyang gisugat ang usa ka motor, mga igsoon, nga nadisgrasya. Nabangga kini sa usa ka punuan. Naa kini angkas nga batan-on, mga igsoon. Mag-ama ni mao nabangga ngadto sa usa ka punuan. Unya sa dihang sa kalit nga panghitabo, mga igsoon, iyahan ning gidagan ug iyahang gitan-aw unsa ka seryoso, mga igsoon, ang nahitabo aning mag-ama. Ug una, mga igsoon, nakita niya ang bata nga naay samad sa ulo. Ug sa dihang iyaning nakita, mga igsoon, nagdagandagan siya aron pangayog tabang, mga igsoon, sa mga tao nga mutawag og ambulansya. No diin, mga igsoon, sa dihang ang mga tao nagtawag og ambulansya, siya pod makapadayon sa pagbuhat sa first aid. No, iyaning giatimaning bata, mga igsoon, nga dili mo kusog pagyud ang agas sa dugo. Sa kalit, mga igsoon, naay usa ka batan-on nga mingduol kaniya ug gustong mopuli. No, niingon ang batan-on, mga igsoon, nung puli ko nimo kay ngano kabalo ko sa unsa ang buhaton ana, kay maunay akong natun-an sa dihang Boy Scout pa ko. Kung atong nabantayan, mga igsoon, grabe kaayo ang kumpiyansa sa usa ka batan-on nga kaya niyang buhaton ang usa ka paghatag og pangunang lunas, mga igsoon, ngadto sa nadisgrasya. Kay tungod naagian niya sa iyahang pagka-Boy Scout. No, wala siya nakabalo o nasayod nga ang iyahang giignan usa ka brain surgeon. No? Og diri, mga igsoon, sa atong pagtuon karon, last time atong natun-an ang comfort o paghupay, mga igsoon, o kahupayan sa mga magtutuo ni Kristo. Apan karon, mga igsoon, atong tun-an, mga igsoon, as Paul sought to encourage us also with regard to the confidence of the believer, ang kumpiyansa sa mga magtutuo ni Kristo. Nag-ingon ang versikulo 16, mga igsoon, papuya sa inyong kasing-kasing ang banandianong mensahe ni Kristo. Pagtinudluay o
pahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo ug balaang mga alawiton, ug awiti ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong kasing-kasing. Mga igsoon, mao ni ang bersikulo nga atong i-dissect karon. Atong tun-an mga igsoon kining pulong sa Dios diri sa Kolosas kapitulo 3 bersikulo 16. Wala lang ang mga magtotoo sa Kolose gi-comfort mga igsoon o gihupay, no? Kundili naapod sila'y dakong rason para mohatag og kumpiyansa diha sa ilahang pagtuo sa atong buhi nga Dios. Og si Pablo mga igsoon nagtudlo kanato sa mga rason, no? Ngano kita mohatag og kumpiyansa. Una mga igsoon, atong i-consider ang pulong. No? Ang magtotoo mga igsoon ni Kristo atong panahon na napalibutan og mga pilosopiya o mga pagtulunan nga mga mini. Apan si Pablo mga igsoon nagpadayon pag-remind kanila mahitungod sa unsa ilang nadawat diha sa Dios, diha kang Kristo. That they were not dependent mga igsoon sa mga pagtulunan o pagguna-kuna sa tao ani nga kalibutan o aning kalibutan na. Kundili mga igsoon, ilang nadawat ang inspirado, dili masayop o hingpit nga pulong sa Dios. In fact, they were admonished by Paul nga papuyon sa ilang kasing-kasing ang bahan di anong mensahe ni Kristo. Kini nagaingon mga igsoon nga labaw pa kini sa masabot nila nga pulong. O kini nga pulong magapuyo kanila, as in literal nga magapuyo mga igsoon sa ilahang kasing-kasing. Mangita og luna kini nga pulong mga igsoon sa ilahang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Kay kun ang pulong ni Kristo mga igsoon magpuyo diri kanato, sulod sa atong kasing-kasing wala joy luna ang mga pagtulunan o doktrina sa mga mini nga mga magtutudlo mga igsoon. What a challenge for us today mga igsoon. Nagpuyo kita sa panahon karon nga dato sa kahibalo nga anaa lang sa tumoy sa ato ang mga tudlo. Grabe na ka-high-tech mga igsoon. Isa lang nimo kapindot ang gusto nimong mahibaluan. Mugawas dayon sa imuhang gadget. Gipalibutan ta mga igsoon sa mga bag-ong nga mga sources o mga latest nga mga filosofiya karon sa atong bag-ong nga panahon. Apan mga igsoon, dili ni makaulang kanato sa pagmuhat sa mga gusto sa Dios nga pagabuhaton nato sa atong kinabuhi. Kay ngano mga igsoon? Because we have been entrusted with something far greater than sa kaalam ani nga kalibutan. Gitagaan ta sa inspired nga pulong sa Dios mga igsoon. In Psalms 119 verse 11 nagingon, giampingan ko ang imong pulong, ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala batok kanimo. Makapuyo kita diha kang Kristo. Makaalagad kita kaniya ug makalantaw kita ug maayo ngadto sa unahan with full assurance and confidence mga igsoon. And in Psalms 119 verse 105 nag-ingon, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako ug maoy kahayag sa akong agian. Mausab man ang opinyon o hunahuna sa tao, apan ang pulong sa Dios mga igsoon dili gyud mausab. Ang kamatuoran mahitungod sa pulong sa Dios mga igsoon magatindog gyud sa walay katapusan. Heaven and earth will pass away, but His word will remain. Nung magpabilin mga igsoon. Ug ang ikaduha mga igsoon sa kumpiyansa ngadto sa mga magtotoo ni Kristo, mao nga kita mga saksi. Nag-ingon ang pulong sa Dios mga igsoon diya sa bersikulo 16, pag tinudluay kamo o pagpahimangnuay kamo
uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Daghan nga mga Kristohanon sa ilang panahon nga gitistingan sa ilang kapasidad sa paghuna-huna, mga igsoon. They were always open sa mga bag-o nga ideolohiya. Nagkalain-lain nga mga pagtulunan o mga interpretasyon, mga igsoon. Ug daghan pod sa atong panahon, dili lang sa ilang panahon, kundi sa ato pod. No? Nga nagkalain-lain nga mga pag-view, mga igsoon, sa unsa ang kamatuoran. No? Na mga igsoon sa ato karon nga nag-view sa kamatuoran as relative lang. Meaning, ang kamatuoran makabase lang kung unsa ang ilang pagbati o unsa ang ato ang pagbati. Common kay nga example, mga igsoon, nga nung magbuot man ka, nga ako maning kinabuhi. Nga nung magbuot man ka, mao man ni ang ako. That's why here, mga igsoon, si Paul nagpadayon sa pag-encourage ngadto sa mga magtotoo nga wala sila'y ikabalakabahin sa kamatuoran sa pulong sa Dios, mga igsoon. Nga naman, kay kini bugos o hingpit nga kamatuoran. Sa English pa, mga igsoon, absolute truth. Meaning, ang kamatuoran wala nakabase, mga igsoon, sa emosyon o sa pagbati, kundili ang kamatuoran nakabase yun diri sa pulong sa Dios. Mauni, mga igsoon, ang absolute truth. No? Hingpit o bugos nga kamatuoran, mga igsoon. Kay kini dili gyud masayop. Kini dili gyud mapakyas, mga igsoon. Putli kini og hingpit. Makatindog gyud ta with full assurance ani. In fact, they were admonished to share the word with others. And to encourage them, mga igsoon, pinaagi sa mga salmo, sa mga espirituhanong mga alawiton, mga igsoon. In essence, they were to share their faith in full assurance with a world that desperately needed, mga igsoon, to hear the truth of our living God. O kailangan pod nato gakson na nga challenge karon sa atong panahon, mga igsoon. Nagpuyo ta karon sa kultura diin ang mga katawhan nagapangita gyud sa kamatuoran. Daghan kaayo ang gasangyaw karon sa atong panahon, mga igsoon, and much of it, mga igsoon, is conflicting. Daghan mga tao karon nga wala pa sa pagtuo. Apan sila mga pinili sa Dios before the foundation of the world. And they are hungry, mga igsoon, sa matuod gyud nga kamatuoran, nga mao ang pulong sa Dios. Diin, something nga ilang matuuhan, something nga ilang maangklahan sa ilang mga kinabuhi. And we have the glorious privilege, mga igsoon, kita mga Kristohanon karon, to share His truths, mga igsoon. The truth of the Bible, the truth of our faith with the world that needs to hear, mga igsoon. And we need not to be timid or doubtful, mga igsoon, sa pulong. Nag-ingon ang pulong sa Dios, mga igsoon, God has not given us the spirit of timidity, but of power, but of love and discipline or sound mind. And 2 Timothy chapter 1 verse 7. And we should be determined enough to proclaim the Word of God with confidence. Sa giingon pa ni Pablo, mga igsoon, diya sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 16, For I am not ashamed of the gospel, for it is the power of God for salvation to everyone who believes in Him. Dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay mao kini ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan ug sa tanan nga motuo niini. Ug ang ikatulong nga kumpiyansa ngadto sa mga magtotoo, mga igsoon, mao ang atong pagsimba. Nag-ingon dira sa
tumoy nga bahin sa bersikulo 16 mga igsoon, og awitin ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. By the time nga gisulat ni Pablo mga igsoon ngadto sa mga magtotoo sa Colossae, ang simbahan sa Colossae naa sa kultura nga dali ra mapapag. Dali ra mawala sa pasing mga igsoon. Dali ra mawala sa ilahang pagtuo. Kay naa sila sa kultura mga igsoon nga daghang mga pagtulunan, daghang mga filosofiya, daghang mga ideolohiya mga igsoon. Kay ang ilahang allegiance mga igsoon wala lang sa usa ka Ginoo. Kundili na sa daghan nga mga Ginoo kana nga konteksto sa ilahang lugar mga igsoon. Daghan mga mini nga magtutudlo o mga tao nga nagdala og pulong nga nilamasan mga igsoon. Lami kaayo ni paminahon. Common kaayo ni nga mga pulong mga igsoon. Kung mutuo mo ani, madato mo. Kung mutuo mo ani, wal mawala inyong balatian. Nung mo prosper mo sa inyong pagkinabuhi, ani nga kalibutan. Lunlun ka linaw, lunlun ka lipay, atong mahiaguman mga igsoon kung motuo taog mo salig ni ini. Grabe kay mga igsoon, dili lang na sa ilang panahon, kung dili sa atong panahon karon. Daghan kaayo nga mga magtutudlo, nga nagtudlo ni ini. Apan, kini mga igsoon, sukwahi sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ang nakadaot pa mga igsoon, puwera na lang atong obvious kaayo nga nagdalag pulong nga mini, mga igsoon, kining mga tawhana nagbitbit o nagdalapod sa pulong sa atong buhi nga Dios, apan ilang gitwik, ilang giliso mga igsoon ang pulong sa Dios. Nga dili nato maklaro, subtle kaayo mga igsoon ang paglihok sa kaaway, aron kita malimbungan. Mauni ang buhat mga igsoon sa atong kaaway nga mao si Satanas. Mao ang yawa mga igsoon. Nag-ingon ang 1 John chapter 4 verses 1 to 6 ako ning basahon, mga igsoon, ayaw ninyo tuuhi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila. Kundili o sisahan ninyo kung gikan bagyod sa Dios ang espiritu nga anaa kanila. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Maila ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios pinaagi niini. Ang nagpahayag nga si Jesucristo nagpakatao iya sa Dios. Apan ang dili magpahayag niini mahitungod kang Jesucristo dili iya sa Dios. Ang maong espiritu iya sa kaaway ni Kristo. Nadunggan ninyo nga muanhi kini o karon ania na gayud sa kalibutan. Apan mga anak, iya na kamo sa Dios o gidaog na niya ang mga dili matuod nga mga propeta. Kay ang espiritu nga anaa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga anaa sa mga tao nga iya sa kalibutan. 5, naghisgot sila mahitungod sa mga butang sa kalibutan o namati kanila ang kalibutan. Kay sila iyaman sa kalibutan. Bersikulo 6, apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios na mati kanato. Apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga nagtudlo sa bakak. Mauna mga igsoon, si Pablo nagtudlo jud ngadto sa simbahan sa Colossae ug kanato pod nga magkalipay kita o magpasalamat kita mga igsoon because we have been delivered from such ungodly influence. Og atong ibutang ang atong pagtuo ug atong pagsalig diha sa atong buhi nga Dios mga igsoon nga tinuod nga Dios. O kita nga mga katawan sa Dios mga igsoon, magadayig kaniya, magasimba kaniya,
knowing assuredly nga siya nagalingkod didto sa tuong dapit sa amahan o Ginoo sa atong mga kinabuhi. Diingon dira mga igsoon, surely a people who have received so much would have a desire to worship God. Nag-ingon si John Piper mga igsoon, worship is an inward feeling, an outward action that reflects the worth of God. Pasabot ni ini mga igsoon nga ang ato ang pagsimba gikan gyud sa ato ang kasuluran mga igsoon, gikan gyud sa ato ang kasing-kasing. And kung naan magikan sa ato ang sulod mga igsoon, kini mangita gyud og kagawasan. Unsa ang kagawasan niya mga igsoon? Our outward action nga maoy mo reflect mga igsoon sama sa usa ka samin. No kung unsa ang nasang sulod maupod ang namugawas mga igsoon. Out of the abundance of the heart, the mouth will speak mga igsoon. Mugawas gyud kung unsa ang naa sa ato ang kasing-kasing. That's the meaning mga igsoon sa unsay pasabot ni John Piper sa iyang giingon. Kung naa may maglipay o kanta nga ikanta mga igsoon, kita na mga magtotoo kang Kristo. Ang simbahan. Kita mga igsoon have been delivered sa mga linglaani nga kalibutan. Nga nag-ingon, ang pulong diha sa Dios sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 9 mga igsoon, that we have been brought out of darkness into His marvelous light. Wala ta nagpuyo sa shoot dili nga sitwasyon o kinabuhi mga igsoon. Apan we are confident sa atong kalawasan nga atong naangkon, as well as the assurance mga igsoon sa kinabuhing walay katapusan nga gihatag diri kanato sa Dios. And there ought to be a song of praise mga igsoon sulod sa atong kasing-kasing isip mga katawhan sa Dios. And we are safe and secure diha kang Kristo nga mao ang ato ang Ginoo ug manluluwas. Daghan man tay wala nahibaluan ani nga kalibutan mga igsoon, but one thing is for sure. No nasayod ta nga ang Dios nga ato ang gilagaran mubalik mga igsoon aron pagluwas atong mga iya. Unsa pa may atong pangayoon mga igsoon ani nga kinabuhi regarding sa atong kumpiyansa o paglaom ani nga kinabuhi mga igsoon. Ang challenge mga igsoon, asa ba nato ibutang ang atong kumpiyansa? Diri ba sa atong kaugalingong katakos? Diri ba sa atong kaugalingon nga kahibalo? O diri ba sa atong kaugalingon nga kusog mga igsoon? O dili ba kaha sa mga tao nga mao'y nagtagbo sa ato ang mga panginahanglan? Sultian ko ikaw mga igsoon, nag-ingon ang pulong sa Dios. Prior nga bersikulo sa maong kapitulo nga atong gitun-an karon. Kolosas kapitulo 3 bersikulo 2. Huna-hunaa ang mga butang nga langit nun, dili ang yutanon. Kay namatay kamo og ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo og inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya og muambit sa iyang himaya. And notice mga igsoon ang pagdasig sa pulong sa Dios diri kanato diin asa nato ibutang ang atong kumpiyansa mga igsoon sa taliwala sa atong mga kalisod, sa taliwala sa atong mga pag-antos o mga pagsulay nga atong nagaagian karon mga igsoong panahon na. Nag-ingon ang ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 padulong sa 18. Tungod niini wala gayud kami kawadig kadasig. Bisan nag-anam nagkahugo ang mga among lawas. Ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Og kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamong labihan kadako og walay katapusan himaya nga labaw kaayo sa mga kalisdanan.
Bersikulo 18 nagingon, wala kaming magtanaw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kaya ang mga butang nga makita, dili mulungtad og dugay. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Mulungtad sa walay katapusan. Hallelujah. Indot kaayo ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Diin asa na to ipasukad. Diin asa na to ibarog ang atong kumpiyansa mga igsoon. Mga igsoon, sultihan ko ikaw. Apart from Christ, wala na'y laing makatagbo sa atong gikinahanglan sa matag adlaw. O makatagbaw sa akauhaw sa atong spirito mga igsoon. Kundili, diha lang yun kang Ginoong Hesukristo. Maunang sa iya ragyod nato ibutang mga igsoon ang ato ang kumpiyansa. Sama sa atong ilustrasyon kaganina, mga igsoon, sa usa ka bata nga giduol ngadto sa usa ka brain surgeon, no? Nga mupuli siya, wala niya nasayran mga igsoon kung kinsa ang iyang pulian. Aron mo buhat sa first aid mga igsoon sa nadisgrasya nga batanon ug amahan. Nagikan ang iyang kumpiyansa mga igsoon sa iyahang pagka-Boy Scout. Maupod unta kita mga igsoon nga sa atong pagkakristohanon nato kuhaon ang atong kumpiyansa mga igsoon. Nga kita magtotoo ni Kristo. Nga ang ato ang kinabuhi nakabarog diha sa lig-on nga pundasyon nga mao si Hesukristo mga igsoon. Kay the more lahom ang atong pag-ila, the more lahom ang ato ang relasyon mga igsoon ngadto sa atong buhi nga Dios nga mao si Hesukristo, the more pod mga igsoon makabaton ta og kumpiyansa sa atong kinabuhi. Mauna si Pablo mga igsoon, labi-labi ang iyang kumpiyansa sa atong buhi nga Dios. Nag-ingon siya mga igsoon diya sa Pilipos kapitulo 1 bersikulo 6, og busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo. Padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Kristo. Notice the confidence of Paul mga igsoon ngadto sa atong buhi nga Dios. Sa iya ragyud ta motutok mga igsoon. Kay siya ra ang makahupay sa atong mga kasing-kasing nga puno sa pagduha-duha, nga puno sa kabalaka. Maunang magpuyo kita sa mapasalamatong kinabuhi mga igsoon. Kay nabatunan nato ang Dios nga walay pagkabalhin. Sukad kani adto karon og sa umaabot. And He is the one who is able to do what He pleases. To summarize mga igsoon, ang pagpili sa pagkamapasalamaton naa sa ato. Kung wala kini sa atong mga kinabuhi mga igsoon, then we must decide now to be thankful of all the things that God has given to us. Ang Dios mga igsoon naghatag kanato ni ining tanan. That is why mga igsoon, padayon ta sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ang kaluwasan nga iyang gihatag kanato mga igsoon dili ikakumpara sa kinabuhi ani nga kalibutan. Mga igsoon, He will begin transforming our lives. Then, as we live in Christ, mga igsoon, ang iyahang karakter, ang iyahang kaayo, iyang gugma, ang iyahang kindness, ibubo niya diri sa atong kinabuhi, mga igsoon, until we are truly overflowing with gratitude. Mapuno kita sa pagpasalamat, pagtahig sa atong buhi nga Dios. Atong iduko atong mga ulo magampo ta. Labing gamhanan na mo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang kaayo diri kanamo Lord. Salamat Ginoo sa imuhang mga pulong sa pagdasig Ginoo nga among napaminawan karon Lord. And indeed Lord God, kami nagapasalamat Ginoo sa imuhang grasya, sa imuhang gugma ug sa imuhang kaluoy Ginoo.
Nga imong gihatag ka namo, Lord God, luyo nga kami dili takos mo dawat ni ini, Ginoo. And Lord, salamat sa pagbugkos ni ini, Ginoo, sa amo ang kinabuhi, Lord. Nasayod ka, Ginoo, nga kami naa sa kahimtang nga lisod, Lord God. Apan labaw kaming nasayod, Lord, kung kinsa ka sa amo ang kinabuhi. You are a sovereign God. You are in control of everything, Lord God. And Lord, salamat sa paghupay sa amo ang mga kasing-kasing, Lord God, nga puno sa kabalaka, puno sa pagduha-duha, Lord. Kung asa na mo, unsa ano, pagsulbad ang mga problema, Ginoo. Pan Lord, salamat sa imong pulong nga nag-remind ka namo, Lord, nga kanimo lamang kami mututok, Lord God, kay ikaw mao ang tuburan sa tanan. Ikaw mao ang tinubdan sa tanan, Lord God, nga panalangin nga among kadawat, Lord. Nga mao ni mga rason, Lord God, nga kami muhatag yun sa among kinabuhi diya sa pagpasalamat, Lord God. Mu-devote sa among kinabuhi diya sa pagpasalamat, Ginoo. And thank you, Lord, for all the blessings, Ginoo, nga imong gihatag ka namo, Lord. Luyo sa mga sirkumstansya nga among nangagian, Ginoo. Ikaw nagpabilin gyud diri ka namo, Lord God. Wala gyud ikaw mibiya ka namo, Ginoo. And Lord, unsa man, Ginoo, among maakumplisar ani nga kalibutan, Ginoo. Dili kini pinaagi sa amo ang katakos o sa among kusog, kundi gikan kini kanimo, Lord God. You are our refuge and strength, a very present help in times of our needs, Lord. Thank you, Lord, for your word, Ginoo, nga naghatag ka namo og kalig-on. Lord, salamat, Ginoo, sa tanan. Ikaw magapanalangin, Ginoo, sa mga katawhan nga nagapaminaw ni ini nga mensahe, Lord God. Ikaw magpatubo ni ini, Ginoo, dito sa ilahang mga kasing-kasing, Lord, nga kini, Lord God, mangitag luna og mupuyo kini sa ilahang mga kinabuhi, Lord God, og ilaning maggamit, Ginoo, sa ilang pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kinabuhi. Lord, we submit and commit to you everything, Lord God. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen. Maayong adlaw kaniyong tanan, mga igsoon, og diri lang ta kutob until next Sunday sa atong ikatulong nga bahin, mga igsoon, sa atong pagtuon mahitungod sa pagpuyo sa mapasalamatong kinabuhi.